So sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Hernan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sana dalawa ang puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Hernan. Recorded by Radio Mo TV. Oh, Hernan. Muna niyo. O, unsa man ni pa? Cellphone. Sure ka pa? Nga ako na ni? O lagi, imo na na. Ako lang lang gipalit aron na kay magamit sa imong pagskila. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ako magsigig pang huwam. Mulakaw sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo'y signal din sa ato, good. Na, alas sige, ayaw pagpagabi ha? O, ma. Malipay na unta ko nga na ako'y kaugaling yung cellphone. Pero mausa lagi. Kinahanglan na pa kumuan sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, naan ako'y cellphone. Di na ako magsigig pang humam. Ma, pa, bakasyon ba man? Mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-unsa magkas Davao? Mubakasyon ko sa ilang tiya na Bilma. Sa akong igsuon? O, good ma. Kay, malipay ba tos tiya kung muadto ko sila ha. Nang sa mandong, ato ni pabakasyon nun si Hernando. Sige, pagtuan na. Hernan, Pa, ayaw pa badlong si mong iyan, ha? dili pa kabutan ako ha. Bantay bitaw. Pauli din his ato ha? Ngawa pa'y klase. O, ma. Uy, ang ako madining gwapo nga pag-umangkon. Uy, dayon dong, dayon. Pamina ko tiya. Ay, pastilan pagkabuutan, gudi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuan ka nang bakasyon lang ko din sa inyo kay laay ka dito sa bukid good. Mayoy noon, aron ako'y kauban din he. Hinduta din his ilang tiya Bisag unsang orasan na signal. Mag-Facebook ka ba? Unya, mang-add ko aron na ako'y daghang mga friends. Hala, ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangan. Murag familiar lagi na ako iyang naong. Familiar sa kanang ko, Hernan. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria sa ka? Ako, masad, taga Santa Maria sa ko. Bantog ready ay. Oh, silingan na dita. Jel, okay ra nimo nga samok-samokon di ka birmi? Okay na, uy. I love you, Angel. Hernan, Muna tinuod, Jill. Sa sige na tog chat-chat o tawaganay. Na-in love na ko nimo. May chance ka ko nimo, Jill. anya akong sugton ti ka. Dili ko naman pasakitan. Di ka na mahitabo kay love mo kita ka.
Wala gi. Anya, unsa man, imo na kong gisugat. Oh, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Angel. Salamat kay kayo. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta, Heart? Kinsi mong gi-heart, uy. Kinsa mo daylain? Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan ko nga, manaytab ka na ina to. Ganahan ko matawag ni mong Heart. Ang buot pasabutan na nga, Heart ang atong call sign. Oh. Okay ra nimo nga. Okay ra nimo, Angel, nga Heart lang ang atong tawagan na eh. Okay na, uy. Sige. Heart ang atong call sign. Ana ba? I love you, Heart. I love you too, heart. Ha? Last na ini mong tawag na ko? Oh, Heart. Nga naman. Di abe ako ron sa Davao City. Kay nibakasyon ako dire. Unya, mapauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Mao ba? Kung nanakos bahay, di na ko makachat ni mo kay wa may misigna sa amo god. Wa to po bungtot. Sige lang. Mag-aabot na ko kano sa ka mo kontak na ko, heart. Ah, salamat, Heart. Kaya, musta mo, Oh. Bert? Gusto naman yung bakasyon, Bert? Okay ra mga part. Nalingaw ako dito sa ilang tiyo. Yay, mag-ustab naman ka, Bert. Ha? Sino usab? Okay. Ganong nausab ako nga mauram gyapon ko. Ay, usab niyo, Bert. Wa. Hindi ko kayo ni taas. Saba di ay. Lagi. Hindi ko lagi ka, Bert, Lagi, wa. Hindi ko lagi ka, Bert, Yung taas. Hindi ko Huh? yung mata, yung taas mong liog. Ah. Saba di ba di? Huwag yung lamin ang komedyan mo eh. Timing kayo, Bayernan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Uy, tanong gabi eh. Laag ta. Ha? Nga naman ba eh? O kalimot ka nga hapit naman ang pista din ni Sato. Naigdis ko ron. Oh. Ha? Manglaga. Kay naidagang gwapa ron. Sige, mula agta ninyo. Gwapa sa ning babae nga bagong abot. Uy, saan ka niya? Bay, nakoy nakita nga chicks. Sure ba? Lagi. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kung ako dre. Sige bay, kumbati niya. Di nila ka kay nakoy ila-ilahon. Hi, miss. Hello, Pwede makikila-ila ni mo? Ako day si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Asam day mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Papa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede dito kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay ra nimo nga manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa maning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana, good. Hernan. Balad ang maingon ka nga preskor kay ko. Kay bago ba na nakaila. Niya, nanguyab na din ko nimo. Gani. Paspas kaayo ka. Pero adurang gud gyapon na paingon nga manguyab ra mo ko nimo, di ba? Nya unsa man? May chance pa ko. Onya. Konsugton ti karon. Dili ka ako nimo pasakitan. Ako na isa nimo nga panggaon tagit ka. Sige na lang, uy. Unsa man uyab na ta? O, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Maylin. Mo ano ni ang inyo, Lin? O, Hernan. Dali, diri. Ay, di na ko, Lin eh. Igor ko nga nihatod ni mo. So, mapaulin ako ha? Ayaw pagpauli, uy.
Di ka ni mo papaulion? Gabiin na baya. Si Bakog maunsa kasdan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Akuan ka nang basing masag ko ang imong mama nga. Magpadayon kag lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, sud na dire. Sige na lang eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Unya, ikaw. Asam ka to. Tapad ko nimo. Mahadlo ka na ko? Di man. Dugod taon. Sige, magtapad na lang ta. Pwede eh. Di mo ko makatog. Kalangas ba nimo uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatog. Pwede magbakos ka ni mo aron makatog ko. Mananghit pa man ka uy, nga uyab naman ta. Gakos lang good. Sige ha. Magakos ka ni mo ha. Hoy, ingon ka mo gakos ra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit pa yun ito nga. Nagdapat ang itong lawas. Hernan. May nagpasapilan ko sa kumpuhatan ni mo. Di naging mapugnan. Maylin! Maylin! Oy, bago na, oy! Buntag nung day. Maylin! Ay! Ganun kay ba ni mong ibangon? Ay! Hala! Kinsa ka? Nga na ka sa kwarto sa kong anak? O ganun nagdood mo? Ma? Maylin! Ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kinsa nila lagi ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasaan mo pa? May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga manubag ka sa gibuhat mo sa kong anak, ha? Paniyang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Ha? Kaslunon ka? Oo, Angel. Unsa mong pagkahitabo Namugod kay babae nga gihatod. Unya dito ko makatuog ug may nahitabo na mo. Ug nakitaan ko si ginahan nga nagdugmi sa iyang anak. Mao nang ilaming ipakasal. Ganun gibuhat maniniwa na ako, Hernan. Ganun mo ko gipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imong pag-eskwela? Muundang na lang ko ini. Kay makiktipo naman ako, Smiling. Samtang magpaabot mi sa adlaw sa mong kasal. Sa ato pa, magbuwag na lang kita, ini. Oh, Angel. Sorry kayo. Andam ng tanan, alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko ni Angel. Nganong nakikita man ka na ko. Di ba ingon ka kasunod na ka? Oh, Angel. Ugma na nga mo kasal. O niyang ano nakikita man ka na ko? Bisag buwag na ta, pero friend naman gayapon ta, di ba? Oo. Nga naman di ay. Ugma na nga mong kasal. Mahimo ba nga mutambong ka sa mong kasal? Sure.
Hindi na gid kapukan. Maminyo na gid ko. Ayon mo ka sa Angel. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Ah, si Angel ka lang ni kanta. Ah, kalain sa akong ipati. Kasakit sa kundukan, namati siyang kanta. Nan, okay ra ka? Alin, okay ra ka. Hindi ko mapadas akong ipati. Nainay ka na eh. Kinahanglan di na ko maguna-una ni Angel. Kay maminyo na ko karon kamay ning. Parang kailan lang. Gamay na lagi og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni Angel. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtan-aw nako nga kaslo na. Sa pagkakaroon, focus ako ni Maylin nga akong asawa. Labi na nga may anak nami. Dinhin na ng kutob, og dagang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Hernan nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, sana dalawa ang puso ko. Ang mong kaagi gibatan o doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Idris lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Regine. Recorded by Radio Mo TV. Regine, kumusta na ba itong akong gisulti ni mo? Hain na to. Libaw na ganit siya ba? Bitaw, naka-decide na ko, Dave. Oo, sa may desisyon ni mo. Yes. Yes? Yes. Gisugot ati ka. Uyab na ta? Oo. Yes! Uyab na mi! Woo! Ay, di na lang ko mahibong. Nga nungwa ni mo dugay-dugaya. Kay nahibaw ko nga in love yun kaayo ka ng Dave. Imong ba, na puro na lang yun, Dave. Maugani, ma. Ay, pero nga naman dahil tuod, nga dugay man mo siyang gisugot, nak. Aron may bawaan ako kung seryoso bagit sa diri nako, ma. Kung dili ba sa ingon anak kadali nga mapulan. O gato na lang manguyab sa laing babae. Ay, pero dak, dili biya na mao'y basihan para makaingon ka nga dili na gyud magbinuang ang lalaki. Nahibaw ko, ma. Pero nahatag na nako ni Dave ang akong pagsalig. Og nahibaw ko nga dili ko magmahay. Nak, Ikaw nagmayo, ha? Ikaw, gyud. Imog gyud kong patambukon, ha? Ingunahan ako kumapanggaan. Basin nun biyaan ko nimo kung mutambok na ko, ha? Dili, uy. Bisag malusyang pagka, di ko mubiya ni mo. Sus, storya ra na nimo kay anniversary na to karon. Dili, uy. Mo gini tinuod. Happy anniversary, han. Happy anniversary, Han.
Good morning, Han. Good morning, birthday girl. Ay, oo, no? Birthday mo din ako, ro, no? Galimnawan pa ka. Magkita taon niya ha, sa paborito na tong restaurant. I-treat ka. Han, mahal man dito, uy. Ganahan ko og simple lang nga birthday celebration. Special ron yung mga adlaw. Mga sige na. Panganaw na niya diya, ha? Wow na ka mga alas 11, okay? Okay, Han. I love you so much, Han. I love you too. Han, unsa ni? Surprise. Ikaw, gyud. Oh. Happy birthday, anak! Ma, Happy birthday! thank you. Han, Han, ngano ko taong naluhod man ka diha? will you marry me, Regine? Of course. Yes. Recorded by Radio Mo TV. Han, what if kani mo i-theme na to sa atong kasal? Yes, pwede kayo, Han. Bisag kung sa laging gusto ni mo gimatuman. Thank you, Han. Excited ako sa atong kasal. Thank Salamat. you. Salamat! Ako nakit ka. Dugay naman kong imo, good. Akong asawa ba? Kanindot, paminaon. Dali na, maghimo na tag-baby. Ganahan ko kaluhada yun. Amaw. Unsay resulta? Wa gihapon. Negative. Mao ba? Sorry, Han. Okay na. Lukaos ako. Han. Sa namang oras? Wa pa gid mauli si Dave. Tagdugay na kayo siyang mauli. Dili man singon ani sa una. Wa kasi mawadi og gana tungod kay hangtod karon. Wa paghapon mi anak. Mao ka. Regine! Ay! Si Kuya Marvin? Pasensya na gid kay day ha. Wala gid ko'y nahuna-hunaan nga mapangayo ag tabang. Gipabahawa na mo gud mis among gipuy-an. Okay ra kuya uy. Welcome ra gid kaayo mo din ni Karina. Salamat, Regine. Dali. Ipahimutan ang inyong mga butang. Oh, ngayon nalasad nga niya mo. Aron, di sa may magbingaw din. Temporary rin ang amo, Dave. Kung makakita mig brato, mamalhin na mi dayon. Basta kay welcome ra gid kaayo mo din hi. Salamat kaayo ninyo, Dave. Regine. Kuya? Ngano man ka? Ngano na kinuktok man ka diha? Wa pa gani mi makapahimutag tarong day. Nang mabdos pagit sa Karina. Uy, mao ba?
Okay ra na, kuya, uy. Blessing na ang bata. Kami gani, gusto na kayo makaanak pero wa pa mi hatagi. Maayo man mo kay... Maayo man ang inyong kahimtang. Sige lang, kuya. Andam ra gyud kayo ming mutabang ninyo, kuya. Aray! Regine! Oh, hala. Naunsa man dos Karina? Uy, basig mga anak na. Dali, dadon ako sa ospital. Pasensya na gid kayo ha. Nga kamo pa mo na di sa ospital. Pero sige lang day. Magdali ko uli inig out na ko. Okay ra, kuya, uy. Kami rin bahala ni Karina. Saan naman ang orasa? Wa pa man maabot si kuya. Ah. Hello, kuya. Salamat kay nanawag na kitahon ka. Asa naman ka? Si Regine, Oh, kinsa ni? imong lamber mo katapos ang itawgan sa biktima. Biktima? Ngano? Naunsa man ang akong kuya? Nadisika siya sa motor. O wala na siya. Unsa? Karon nga, wala naman si kuya ni mo. Kita na lang mo sagop sa bata. Unya si Karina? Oh, siyempre, ano siya uban na to? Siya man may inahan. Sige. Dili sad ako sila pwedeng pasagdan. Labi na gid ang akong pag-umangkon. Nakatuog man di ko din ni salaw eh. Tempa. Nganong ngit-kit man kayo din eh. Hain man si Dave. Dili lagi ko! Nga naman rin si Karina. Kisa may kasturya niya. Dili gid ako pwedeng padang imo apelyido sa bata! Ako siyang anak. Nga di mo ipadang ako pilido. Anak? Unsay imong anak, Dave? Regine? Regine? Unsay buti pasabot ani? Ikaw mo'y amahan sa bata? Dili si Kuya Marvin? Regine, pasaylo ako. Tubag ako, Dave! Sorry, Regine. May nitabo na namo ni Karina. Ug napababdusan ako siya. Salbahis ka! Salbahis ka! Regine, sorry. Pero si Karina na ang importante na ko karon. Siya mo'y ilahan sa kong anak. Panglayas mo! Re- Panglayas mo! Iba't ang pangako sa'kin, ako lamang ang iakin. Nagtuo ko nga kung unsa kanindot ang sinugdanan sa among love story ni Dave. Mausad ang ending. Pero lahi. Grabe kasakit ang iyang gibuhat nako. Humanad to, ni-file dayon ko og annulment. Aron dili na ko makakita pa nilang duha. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Regine nga taga Hubay, Liloan, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga rekalahan, tunay na mahal. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Superwoman. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Rika. Recorded by Radio Mo TV. Unsa man? Okay na ka? Napalitan ni mo tanan ni mong gikinahanglan? O, day. Salamat kaayo, ha? Hasol kay kaubanan day ay grabe. Dugay kay kamahuman kay grabe kay kamuhangis mga tindera ba? Day, kinahanglan kong magtipid. Kaya ba sino niya question na sa ni Mark bahin sa kwarta? Ay, ambot ni mo. Wa yung kasabot nga nung hadlo kay kaanang bana ni mo, oy. Dili lang gyud ko ganahan og daghang samok, day. Maura na. Oh, hala. Unsa namang oras, ha? Uy, alas 5 naman di ay. Tanan day mo mauli na ta kay magluto pa ko. Na, basig maabot ato si Mark gikas trabaho. Di pa ko'y luto. Oh, niya naman day ka na. Hain man si papa ni mo. Oh, nagluto pa rin ka? Oh, nadugay ko sa merkado, good. Daghan man og tao, good. Oh, paspasin na, kay gutom na ko. Sige. Hapit naman eh. Kumusta imong school, anak? Okay lang, ma. Ikaw, Han? Kumusta imong trabaho? Oh. Han? Unsa to? Nangaon pa man in taon ta, uy. Kabisi ba nimo anay imong cellphone? Oh, importante ni Rika, trabaho ni. Oh, di ba rin ka makasabot kay wa mo ka magtrabaho. Hayahay ram kay ka dinis bay. Unsa? Unsay hayahay? Why? Iyo busog na ko. Anak, una ko nimo ha. Okay, papa. Ano man to siya? Nahibaw kog ngano. Ha? Nga naman ko, no? Basig na ana nila ang gikabuangan imong bana, day. Ha? Binuang. Dili na niya mabuhat, day. Mao ba? Pero ano nakahimo mo siya sa pagbuhat og account sa usa ka dating app, be? Unsa? Nakita na ko yung profile sa usa ka dating app, oy. Og lagi ni mo unsay nakasuwat. Single siya ug way anak. Unsa? Og mo tungo ka, no? Sendanti ka. Gusto na kong kumprontahon si Mark. Pero naibaw kong mo-deny kit siya. Sa may buhato na ako. Han, na ako'y ipangutanan ni mo ba? Salam sa Rika. Siguro sa naiawayan na to ha. Huwag mo ko'y plano makig-away ni mo, good. Gusto lang kong mangutana. Sa mana? Naa kay account sa usa ka dating app? Masa? Nga nung gutaw? Mininyo kong dako niya magbuhat pa kong account sa mga ingon na. Nangutana ramang ko, good. Kamitas ng utok ni mo yung nakamutan na. Mark!
Recorded by Radio Mo TV. Ani na lang. Pagbuhat og account pero ayaw ng picture ni mo maibutang. Ha? Maayo ka nga ako ng buhaton? Aron matanaw ni mo bukagat ba siya? Sige. Nireply pa kasi sa akong message niya. Akong i-check. Naagi-reply niya. Hi, beautiful. Beautiful di ay ha. Ululuhan ko ni siya. Nakailakay ko sa kumbana. Tanaw na tugon si buhato ni mo, Mark. Sayuhan ng chat o good morning, Samtang ako. Pila ka tuig na nga wa man lang niya i-greet o good morning bisag nagtawad rin eh. Grabe ka, Mark. Nahuman na kong luto. Mag-check ko sa chat ni Mark. Unsa? Mitugaan siya nga minyo siya o may anak? Oday. Kay gusto siya nga honest ko no siya. Di ka pwede ko no siya asawa kay Lusyang na kuno kayo. Biyain ang bana ni mo, uy. Day. Ay, gitawag na ko. Buwagi na, ha? Ayaw na pagpakabuang nga na niya. Gaya ba nimo? Gutom na kay mi. Sumawa pagka magsukad. Wa pa man ka kamapungkol. Ikaw ta may nagsukad. Usa? Usa ba na imo pabikil eh? Kuyawar ko nimo. Mas kuyaw ka. Ha? Mark, magbuwag ta. Usa? Mas maayo nga ni ka din eh. Dili na ako kayang mo atubang sa kong banad ay. Basin pa nag makarealize siya karon nga importante ko nga wa na ko. Wanya imong anak in town. Ako man sige bilin sa kong mama. Anya? O sa may plano ni mo tong account mo sa dating app. Padayon nun ako. Aron may bawaan akong unsay buhaton niya karon nga wa na ko. Buwag na mi sa akong wife. Magkita ta. Ay, wow! Mo ni chat niya? So sa ato pa nalipay siya, nagbuwag mo? Anak kita ay. O niya, magsigila kaghilak diha. Last na ni. Sugod karon. Ako nang atimano ng akong kaugalingon. Mag-gym na ko day. Og dili na kumusugot ka malusyang kong balik. Kana! Nag-chat na sad si Mark. I love you. Akong replyan. I love you too. But please, dili ko gustong mahimong kapit. File og annulment para sa imong asawa. Day, dini sa bahay si Mark ganina. Anya? Unsa may tuyo niya? Nagbilin siya annulment papers.
Giprocess na ang among annulment sa akong asawa. Please, magkita na ta. Sige, makikita na ko ni mo, Mark. Rika? Ganun niya ka? Gusto ka makikita na ako, di ba? Usa? Tanawa, oh. Kinsa man din ka-chat na ako. Oh. Wag yung ko makasabot nga nung gibuhat ni mo na ako, Mark. Gihatag na ako nimo ang tanan. Gisilbihan ti ka, giatiman ti ka, gimahal og gipangga. Anya mo ra nimong ibahos na ako? Rika? Anya ningon pag ka nga nalosyang ko? Nalosyang ko tungod nimo. Pero wa kay ayo nga pagkabana. Rika, sorry. Alam yan ang sorry nimo, Mark. Kibisag unsa pa'y mahitabo. Dili ti ka mapasaylo. Dili man tuod maayo ang ending sa among relasyon ni Mark. Pero nalipay ko. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga gipalayo ko ni sa tao nga dili deserve sa akong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalan kaagad ni Rika nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu, uban sa awit nga iyang kipangayo awit karakalahan, Super One. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasi ko kidapit sa papada, sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakaabi. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RR. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Will I Survive? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na sa'yo ang kaagi karon? Nuganing sa kalalaki nga taga Leyte ang nga magtatampo nagdasangan nga ara-ara. Recorded by Radio Mo TV. Oh, Arar. Bantayan ni Bay, ha? Kay manglaki na. Asa mo tay? Wato misa atong uma, manglimbyo mi dito. Kuyo ko ninyo tay. Ay nga nung mukuyog man ka. Ang tabang ko ninyo sa uma. Ay pastilan ni bata. Dinhin lang kas, Bay. Kuyog lang gud ko ninyo tay. Aron dali mo man og limpyo ang atong uma ba? Nala, sige, tana. Ay, Oh, nusa naman ka, ang lingkod magkadya. Saan, kapoy? kapuyan ay mag-uma tay sa. Oh, kapoy, oy.
Mong ikaw pagtarong Diyos pag-eskwela. Aron, dili ka mahimong mag-uuma. O tay, magtarong gid kog eskwela. Congratulations, anak. Salamat tay. Ay, congratulations, Dong Arar. Salamat tay. Dali ra gyud kaayong panahon. Walang hibaw eh. Nakagraduate ka na sa high school. Mao gid tay. Ay, dali na mo. Mamauli na ta. Unsa may plano ni Morundong nga nahuman naman kag high school? Gusto ta kong muswila college tay. Aron kun makahuman kog eskwela o makakita kong nindot ng trabaho. Hawason ta mo sa kalisod. Nindot kayo ng imong plano, Dong. Uy, karon pa lang, nalipay na kong maghuna-huna. Musugot mo na tay nga muswila kog college. Oh, sige, amo kang paeskwelahon. Maningkamot mis nanay nimo nga mapahuman ka na mo og eskwela. Salamat inyo nay, tay. Pangandam, kay adto ka na mo paeskwelahon sa Cebu. Salamat itaw. Kay nakaskwela na gid kog college. Aron maabot na ko nga akong gipangandoy sa kinabuhi. Nay, tay. Nahuman na medyo kog college. Mananghidon ta ko ninyo nga muadto kog Manila. Uy, mag-unsa man ka dito sa Manila. Adto ko mga apply dito nay. Basin pa day makaluyan, makatrabaho ko sa gawas. Unya, kinsa may abtan nimo dito? Adto na ko moabot sa ilang tiyo Jerry tay. Na sige. Ayaw pa badlong siya mong uyuan dito, ha? O nay, Naman kay number na ko, panawag ko niya kung unsay imong kalaki dito sa Manila. o tay. Di ka basta-basta magkatrabaho sa gawas o panahon na doon eh. Malagi tiyo. Suway-suway lang niya ako. At kining Manila dong, pait kin eh. Huwag kay kwarta, pwede pa itayot. Huwag kay trabaho, grabe, samot. Malagi tiyo. Ay, may maayog, matrabaho ka lang una sa kong itrabahoan. Eh, nagkinahanglan man sila og tao ron. Sige tiyo. Trabaho lang muna ako. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka diha? Okay na tay, nakatrabaho na ko dere. Itabangan ko ni tiyo Jerry. Maayo hinoon. Sige lang tay, magpadaraw niya kung kwarta ninyo ha. Dali aras panahon eh. Kapit namday ko upat ka tuig din sa Manila o nakatigom na sigo. Mupauli lang ako sa liti kay gimingaw na kay ko nilang nanay ug tatay o fiesta po sa mong dapit. Kabral, ikaw eh. Ako yung taon ikaw. Sabot ka gwapo ka, ganito ka Manila. Ha, ikaw ikaw. Moram gihapon ko gud. Ay, mga gwapo rin ka. Pero, wala ba? Taimingas mo pagpauli ang gawi. Ha, nga naman. Na may kalingawan ng gabi ikaw. Noriyat ha, kay nakoy ipilailan mo gaw. Sige ikaw. Eh, gaw, maya kong ingon mo nga kung ipilailan mo. Si Jen. Jen, ang yagaw si RR. Kagwapa niya. Uy, go! Ah, Sagoy! ay. Saan ko siya magtutok ni Jen?
Hi, Jane. Hello. Ha? Gana ka rin, Jen? Ugaw. Yati sa? Ako mo na ipaglilangay. Muyabi yun. I love you, Jane. RR. Manay tinuod, Jane. Na love at first sight ko nimo. May chance ka ko nimo, Jane. Nganong mulimod man ko nga. Ang tinuod. Ganahan sa ko nimo RR. Kun mo na, kita na. O RR. Uyab na ta. Salamat, Jane, nga wako nimo padusag dugay. Salamat, yugayo. Tinuod ning akong nabalitaan dong. Nga may uyab na kuno ka. O pa, si Jane, taga Picas Barrio. Kung mauna, pagminyo na lang. Aron makakita na mi sa mong apo ni nanay nimo. Maogid dong. Nindo trabaho nun ning naahi apo. Pagminyo na, total na mantay mga kahayupan diha nga imong magamit sa inyong kasal. Okay, rasad ko nga magminyo ta. Salamat, Jane. Atong lihok ko na nga itong mga papilis aron makasal na ta. Ha? Mo abroad ka? Oray, nadawat ko para gawas. Nga sa ato pa. Malayo na day ka na mo. Sige lang ko, day. Para ram sa di sa itong kaayuhan ng akong buhaton. Para sa kumaon sa itong mga anak. Pag-amping ba dito sa gawas, ha? Oday, kamusta't pag-ambing din ha? Ikaw ni bahala sa itong mga anak ha? Odong. Salamat din taon kay okay na nga mo trabaho rin sa gawas. Mahataga na ginakog mayong kaugmao ng akong pamilya. Kumusta man mo diha? Okay rami dong. Mayo inon day. Magpadakon mo kwarta ha, aron makapatukod ka og bahay diha. Kay inikuli na ako, magnegosyo na ta. Sige dong. Sugam dagan sa panahon eh. Upat ang ko katuig din sa abroad. Sunod adlaw mahuman na nga akong kontrata. O makauli na ko sa Pinas. Makita na ako ng akong mga mahal sa kinabuhi. Salamat ka na uli na kadong. Gibingaw na kay ko ninyo dayo eh. O ilabi na good. Sa akong mga angel. Minganasad ka ayaw minimo pa. Ako sa bingaw na kay ko ninyo. Dali be, dali. Di ada ko yung mga pasalubong ninyo. Ha? Magnegosyo ka? O day, magnegosyo na lang ko. Kapoy namang ibalik sa gawas eh. Sige dong. Unsa may mo negosyohon? Nakaloyan kita sa Ginoo dong. Nilambo kita ang imong farm. Og ang atong grocery store, maayo sa dug kita. Og nahuman na sa nga atong bay. Basta maning kamot lang kita day. Maluoy naman ginatong Ginoo. Maogi dong. Day, si nanay ug tatay pa. Mga tiguang na magito sila. Musugot ka nga. Anila nato sila papuyon din sa ato. Sige dong. Aron ato sa silang maatiman.
Okay ramang good miss nanay ni mo din sa ato. Maog yun. Okay na magkudbitito siya, bay. Dili na, tay. Mga tiguang na mo. Nakinahanglan na mo og pag-atiman. Maong ani mo puyo sa amo, ha? Dejin, panganda mo. Mubalhin ta sa session hall. Ha? Nga naman to? Na super typhoon nga mo igo din sa tong dapit. Bagyong Yolanda ko, no? Unsa? Sige na. No, siya. Tay, panganda mo kay mubalhin ta sa session hall. Kay nay bagyo nga muabot ko sobra ba kay ni? Sige, mamahin. Salamat kay nahumanan na kong ang tinahan o nahipos na sa dako ang mga hayop. Balik ako sa session hall kay nisugod na bang hangin. Inay, kamuram lagi din eh. Ay, mas mama ninyo. Nag-apas na lang lola og lolo. Unsa? Nipauli man si lola og lolo pa. Kay iya ko ng atimano ng ilang pay. Oh, ginoo ko. Dinila mo ha. Ayaw mo pagbiya din eh. Kay ako sila pason. Sobrang hangin. Ano nagbilig pa sa nanay at tatay? O si Jane, diapas na lang hinuon nila. Usa ka. Bulog sa tubig nga, nagpaingon ako. Manod ko! May gani kay huwag mo matay. Nagkadgunit pa ko ining kahoy. Kadakan sa kusaman. Mubalik ko sa session hall. Magsusi ko dito. Kumusta man mo din eh? Okay na ba dyan si Joe? Ang imong mga anak, okay na ba dyan eh? Pero sa nanay tatay ni mo, among nabangalan nga, wala na kinabuhi, Joe. Unsa? Kinabuhi, Joe. Maluoy mo. Tabangi ko ninyong makita ng akong asawa. Wag na kayo. Wag yun, makita si Jen yun. Wag yun, ano dito? Ginoo ko. Ang sabi ni nahitabo sa akong ginabuhi. Namatay sila si nanay ug tatay. Ug karon, wag yun makita bisan ang patayng lawas na lang sa akong asawa. Jane! I have this feeling inside me that I've always tried. Grabe ang kadaot nga gihatag namo sa bagyong Yolanda. Nangamatay ang tanan akong mga kahayupan. O namatay usab sila si nanay o tatay. Ang pinakapait kay na-missing ang akong asawa nga si Jane. Pero bisan pa man, nagpakaligon ko tungod og alang sa akong mga anak. Dinhin na lang kutob o dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mahigalang kaagi ni RR nga taga Leyte uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga rekalahan Will I Survive? Ang mong kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit.
I-address lang nining tulumanon. Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Mia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaba. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babay nga taga Davao City. Ang atong tampo nagdasingan nga Mia. Recorded by Radio Mo TV. Uy, asa naman yung bayot, uy? Dugay mo kayong gawas. Mia! Uy, bayot, kadugay ko ni mo ni gawas. Ay, dapat ko'y gibuhat, among room, uy. Ano magigutom na ka? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom mo. Asa man to, uy? Noon sa ka, uy. Gusto ko'y gisigihan ni mong pangita diha. Kenneth, kung di na ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron. Kadit, mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay, nagbalik dito, day. Nagaguhago lang yung ka. Paniasam ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kagul. Ako rin bahala ni mo. Sagot na ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. O yan na lang tama mauli na, uy. Oh, nga naman. Taligsik, uy. Wa akong makadag payong. Ay, naku, sa taon ka, uwe. Pero may mali mong kalimtan ang imong payong. Di ba naman utak ka nga mukalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Nanana, magsige naman, magsaot na lang daan nga akong payong para makapauli na ka. Dinhin na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Wait sa pa yan, day. Babus. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. O, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon, kaayo bataa. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot ha? Saan sa manday? Hala, uy. Birthday in taon ako ugma, day, uy. Debut na ako. Oh, o di ay isa. Ayaw yung kalimot, day, ha? Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up, ha? O, siyempre, no. Ayaw baga bayot, ha? Kay muro na niya kong aswang tanawon. Ay, sus, dili pa ka na, musamot kagkagwapa. Ay kong labda bayot. Napugos na ba kong dress-dress ini? Kay dibo sa tong amiga. Noon sa ka, uy. Iwan ko kung gitutukan. Gwapa maday kayot. Kung mga arti lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod bagyod nga lalaki ko, di ko bayot. Kunya, makagusto ka kanako. Dili gyud bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Mia.
Recorded by Radio Mo TV. Ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso ko. Ay, sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Malit niya this program. Asa man talikod ini ron? Diri ka lingkod yut. Ay, kubyai ha. Ulagi. Ay kabalakan. Yara ko si mundo. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Hindi ko makasakay motor ini. Ay kabalaka ba yut? Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasangyapong ganako. Kaswerte gid ako sa mong BFF, uy. Kinit, dere siya sa. Ay, muan na ko ron. Huy, ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, di nilang ka ha. Istorya-istoryahi lang ang kanang imo mga friends. Balik ko na ganako, karon tagtaod, okay? Oh, unsa naman kaniya bayot? Okay na kayot. Ubog ka? Di kayo. Sila dali na, mauli na tao Huwag ganit ko lang kapalabig inom. Ikaw mahinunod na palabig og inom diha, Okay, tanaw Nangisatan nila, uy. Mauli na ta. Asa yung motor? Parking. Tuwas unahan, Uy, hindi uwan manuon. Yut na kay payong. Wala, kadiyot. Giupo mo ko na may mong jacket. Ipanong ni. Unya, mamasilon na sunahan, unya na tamo pauli kung walay uwan, okay? Wala giuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Katong akong giingon ni mo ba? Sa gani. Katong akong giingon ni mo good. Nga kung straight back ko, imo ba kung sugtuan? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumakasagog ko good. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara-ara ta. Ano na, mauli na ta. Gabiin na. Ano yung may kimayti si Kenneth? Oh. Mapay mo niya kimayti. Dili lagi maklaro ang tagways babae kay Blurred. Unsamin ko? Ganun mo naman kung nalain nga nagmayday og babae si Kenneth. Hi, Bayot! Kumusta? Sana all. Nagmayday og babae. Uy, no si Camilla? Straight na gid ka. Kay nagmayday naman ka babae. Straight na lagi ko. Kinsa mo ko nitong bayhan ng imong gimayday? Uy, i-check imong photos. Dili ba na iparihas akong Gimay Day? Ako din imong gimayday? Og imo lang gi-blurred? Yes, Mia. Nagpitik sa kog ako, Ug akong Gimay Day. Unsay buti pasabot si mong gibuhat, Kenneth? Ang tinuod, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki ni mong tingog. Dugay na ko na himong tinuod ka lalaki. Pero nagbabayot-bayot lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth, Akong usbon ang pagpangutana, ha? What if kung... ayaw na ng what if.
Dahil ako gusto pa makaduog ani mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na si ko nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw na ganang akong gipaapot. Tinuod? O, Liki. Oo, niya, kita na. Oo. I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Wa ko magdahom na sa among kasuod ni Kenneth. Magkauya ba ni Amy? Sa pagkakaroon, 2 years namin ni Kenneth. Healthy ug full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon nga nagpangita pa silang true love, mao ra gini ako ikasulti ninyo. Just wait the right time and right person. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Mia nga taga Davao City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagkalahan. Kaba. Di makatulong sa gabi sa laging laman ng isip ko. Ang mga kaagi gibahatan no sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.